Dakon tao. Ang tambok ito. Medium na niyo. Oo, ito. Medium na. Medium na ang tambok. Ay, Mga idol, huli kami. hanggang gabi. Maghahanap naman kami ng ano. Batang reverse. Kasama ko ngayon si Bata. Ano tayo yoy? Dito pa lang kami ngayon sa ilog mga idol. Sa tapat ng Barangay Sabang. Batang river ini. Dito kami dadaan mga idol. Dito kahit banda kay alarm di. Ito na kami mga idol sa spot. Ito mga kita-kita alimango. Ano naman? Ano yan din? No? Ito mo no? 1-0. Sinala na sa baluto butang. Madali na kayo mga idol. Ada Maida. Oh, Maida. Karag bala na kung tadto. Karag sa tinabalanak. Ayun, magkabilaan kami. Doon siya. Kabila. Nakaisa na ako mga idol. Mga idol. Marami dito mga idol pag kasi sa umaga dinadaanan lang namin. Dito lang mga idol. Sumakay na ako sa bangka mga idol. Dan si Bata. Dali kaya pon? Sa kunyid. Ha? Sakit banda. Kalaro man didi. Dito ka unahan daw. Yub. Hindi lang sini kong kabubuo. Sakay nala. Ikaw nala taga-dakop. Oo. Daw pera kapugos pala. Dua pala. Dua pala latay mo? Oo. Dua pala lata ako nagiyan. Bantay adlaw nga ni kay. Adlaw damo. Kada mo may bulan gad man. Pita-pitong tayo. Dito ko na sa dulong banda. Ako na taga-dakop. Dali. Bangin damo dito sa unahan. Tamaki. Ito na, gumawas na. Ano, baktas na la. Oh, baktas na. Dada na la din sa sudlan. Kaya mabaw na didi.
Itak sa tawok. Ako na nalimango? Oh, tama na. Natuwa daw. Daw, kita daw. Oh, Tudahan mo gud man tigbas. suragod. Sa ini. Pin, tudahan mo gud man tigbas. Waray mo na gud ladak pa. Ito. Pagtumpakit. Para deren ta magkuan ba. Oh, Kag-iba na uno din daw kita daw. dako nga. Din banda na siya nakapuan. Nalublob. Din, Di daw. Manok. tikuan na. Pagtumpakit ito. May limango na siguro din sa kanal. Wala. Kuan na to medium. Oo. Medium size na. Suragod. Ano na yun ay latak nga day. Bahan makakita alatak limango. Oo. Tumok ba din yan? Limango may dulo. Kaso wala tayong pana. Gamitan na lang natin ng itak. Ayan o. Dali. Ito yung kinakain niya mga idolo, isda. Moong. Stay lang mga idol. Sana makahanap pa tayo ng alimango. Ang laki dito mga idol. Ang laki. Oray ka na makakita limango? Mga idol, hipon no. Oras ka na makaduwag yun. Ano din ya? Pauwi na kayo mga idol. Lama.
Yung una oh. Pwede na. Pwede na. Na. Tanggalin na nala. Ang bagal ako na lang bugsay. Oo. Yan pa nga dinusuhot. Dito ang pasok. Dahan niya limangot niya ho. At pa sa dito. Damo. Damo. Para gud na sa alimang. Kaya dagko sa libaw. Aga sa man. Gasa gud man. Lapakon man ali. Medium non niyo. Oo, ito na. Medium na. Medium na kung tambok. Na, Dito na la lingkod ikaw bang adik. dito butang ka pala sa ano? Oo. Santa ni nagdamo to. Ha? Oo. Pati limango. Pila ka bugos. Sala na limango sa nakarugmata. Kung may nakaliwat. Oo. Pauwi na kami mga idol. At ang ulam na. Ato ng luwian? Oo, good. Gataan? Oo. Ginataan. Kaso, Padisan. ibaw-baw ulit na tambasak na yan kay. Padisan ini, padisan yun yan lungnek. Tagay ka mo? Oo. Labog ko ng kabang. Yan na sa balay lutoon. Oo. Ah, dali la. Ano na, nanong oras na yan. 4 minutos, mag-alas 8 na. Oo. Alas 7 kita na. Sado. Natin wakwak. Ha? Oo. Wakwak. Idol. Si Idol. Malabas na kami mga idol sa ilog. Tangan ni buyas na ito na. Oh, buyas na. Laso na. Sarap. Mamutan tinumkan may laso na. Oo. Daw nakakalayog na pala anak. Hindi mo na. Bukso. Sa labas na kayo mga idol. Sa labas.